Anyang laki din! Ay, February manan. Bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita, Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud no mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko. Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanya? Anya? Nakunak dayta, gaput ada ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanya. Maawatam. What? Oh, apa kas tadi lang ang bird? Madilangarutin tal daw ko. Karkaruwang pa lang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga rin akas tadi lang am? Siguro, adaman na nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisi ta talaga. Ha? Kaano pa iya nagbalin na nasaya dahil diyang Antonia? Kat kanayon mo't ang makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng dagiti adakayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluk ko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipat mo naman dahil diyang Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam ka dilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya, saan mat? Keep shining, beshi. Na, amom, kas lata kaktus a napintas. Uray awan sibugta, napintas na lata, nabasa. Kumpara ka na Antonia, nga the boyfriend na, ay na, nakamagmagamot itsura na. Kanya laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga adamot plano, amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ate kaya mapapanan. Salud-sodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo mananakayat mo sakti mangisurap. Nasaya at mat-ana kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad, ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak, di papanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak talaga! Day, magkabayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak talaga ti bigat ko. Ay kat, nasaya at kadido kasta. Naku na nga minilando akaayan-ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay a Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na, naibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak kunak tumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew.
Aniya, hoy Antonia, dinakman baga ni ti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da nga Antonia. Agasem man, no nangalaan na iti turid na ang ibagay ti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kas labi na ti tipor, iti bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnumat, ngam no agsasauday nga Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kaniya, kasaan akano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akakanaw. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na paiking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Nalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Ala, Berta latan no, Berta! Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, inton umay a Valentine's Day? Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko matibibiyang mo noon kadit ko? San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan nga min mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Heh! Nakangis-ngisit mit larot. Anya lakit din. Kasjay mo ni Antonia. Uray saan mo sa ludsudan kit ibagbaga na. Wen nga ron, saan ko matasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbaganakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling tidikki na. Kapansin masyado. Nako, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Isopay niya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tulat taal daw namat Ay, wala. Apay ka na yung latan nga iso te aguy-uyaw? Ay, saan ko nga itulok? Adan tulat tamaban ni itak a foreigner. Huyon to day dyan babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapana kaya store nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunak kwa. Nasamsamok nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Huwag agpay sa nagsamudyo. Kin apay masapol pa ya. Pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apukisak lando.
Nyat gatangam aton niya. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Isuasaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't Anton niya. Tila sasawumot. Ay na, podno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib ta pagpokis ko dito Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Bak kayo nga rudya. Ala man na dito kartiban taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga rudan. Ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man ako nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodok ayat ibagbagam. Saan magkit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Ay, anda ako nito'y banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasama-sama. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo nakakayang kamay! Kamay! Lando! Nakapukisak yung nakartip ko matan. Natipigan ni ti mani-manikam. Anya! Unay! Tama na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsaraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalin mo tisibar. Ay, sumad kami dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Kasunod ti Valentine's Day na lokastal. Sabi naganglamyaw. Nakartip ko matan. Kung ako nabuok ti nakartip ko, ti mani-manig magayaman. Na yan. Unay hindi ka to pala binago mga sagay sa. Awanan. Kung ako lagi din makapag-date tayo ta Valentine's. Yung saan magayam. Salbag kita. Kanya rin. Sanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ayun na yun na ti kastoy. Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti kwa. Sibar. Nagano kami ti mabalin mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at data ijing agpaspasyar. At data di ti o nagtibalay. Sa lang na makitan, pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka kadakitikin ng kantsawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita nga ibagbagam. Anya? Nilangan ti may bagada. Numamanda na kartim mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nyalaki din. Nya itsurahan na data diwik. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia paramag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas king kwa na. Apay anya?
Kat no nakartib na ti mani-mani na idikalman. Ha? What? Wen beshi? Gungguna ko nakngaron. Nakaamam mo, Besi. Nakita? Inchis misman ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Kaya pala nakakitiping na. Diyan mo. Ay, una yan. Napaya natipingan ka na, oh. Di pala nakartib abo ko. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kaya nagapgasang nga eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakartib na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka no ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Isa na tipingan. Di pala nakartib abo oh. Tapno awanan na bati. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapong. Si kakit di mat. Idadanos takmat. Kaya bag ano mapalim pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita. Imbagi suda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo ito nga naguyaw. When tawanan tapa. Ay apo nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita. Malamang sa malamang aramang napapga daging ga ita kat aguyaw kalata. Oh, anya. Anya? Sapay lang ko matain ton sumaron, no? Kit makartib mo abo, oh. Nya laki din. Kasi pa nilando. May kanyakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Mapanam ka di andoy. Kat inakagar man ang ananang tanay. Makas asawa ko. Ay naandoy aya. Sakbay nga aggagat ka nga agarem. Aggagat ka pa'y nga umuna nga agtrabaho Ninanang may. So manao kayo man ako na ako. Agtal na kayo pa man. Takunada amalas ti sumanaon agrobrobot ti tao. Anya, ay adula amin dayta. Kahit husto mo ti bagbagak. Anya ngay nga raw ti ipakanmunto iti pamilyam no di kag trabaho. Gumagitak to ng trabaho. Intun maasawak ti babae nga ayatag na lang. Pag triplyak pa'y tagagat Anya, Wala na. Uray po utin nyo reda. ay ti salbag. Sana kasungbatan ti ar-armem. Gaputaan muna asadot ka. Sungbatan naktuday dyan anang. Think positive. Mariknak kaya ayatun nak makidi. Ay naandoy. Diyay lang at dakurkurang na ti agayat ken ka. Ang lalaki din ni nanang aya. Awan at talaga ti bilibyo kanyang anak yaw. Kasano nga men, nakarit ka nga agarem, ngem di ka met agalisto nga trabaho. Asino met nga itilimpyo abalasang ang mga yat itisadot. Triplyak to tagagat na dandot ti pamilyak nanang. Aldaw man kinrabe, trabaho to. Anya, Gayso mo nanang. Amuyon ti kad kosoy ni ti imbakang nga uray rabi kag trabaho. hay salbag, jak ammo ti sawag ken ka andoy. Mala, panahon ko pa nanang. Tama nga numapukaw ti banglo ti perfume ko. No pabayagag pa ti makisarita kada kayo. Anya, Oh, paray. Papalam ka tay. Nakapurma ka man. Agasim dat nga eh. Naka-leader bouts. Kan nakakubuhat ka ba eh. Kastaunay ti apo. Nagbanglo ka. Makaulaw, Pards. Si Kamot, Pards. Anya makaulaw ti babanglo. Kat no aficionado na ito. Ay, mapan ko armo. Hindi ko sunada kabalasang, Pards. Ha? Anya? Mapan ka garing ti balasan. Kit kasta ti lang, Pards. Abay, Pards. Adda ka diti mati dito suot ko.
Unay ka na paras. Kasta unay ti pa nagpurmam. Ngam nalipatam sa amat ti nagdiramaus kan nagbrasyur ti. Ay na. Urnuso mamma ti bagbagin pas. Sakbay ka mapan agarag. Asino ka di ti mapan mo arman pas? Ni Mandelia pas. Anya? Ni Delia tagad di kita kabangiba ka barangay. Wan pas. Apay, kasta unay man ang timulagat mo. Ni Delia ti mapan mo arman. Amom ka tay. Akas taunay ti kina-istrikto ni nanang nga. Anya? No siya, saan nga umumbra dahi ta strikto? Kan may sa, nimot, dila ti mapanggo araman, saan maan ni nanang na? Nakapinpintas ka talaga, Delia. Agyaman iti pa nang apresyar mo iti kinapintas ko manong andoy. Agis-isim ka mo tamang kita kanya. Apay, natairak mo ila ka Delia. Ha? Apay, naguyak ka mo tayo na aden. Kwa manong, awan, nasa midak laang iti ininom ko adanong. Delia, nakaumaya manay. Gapota umay ko man idarirag to'y napudno ngayat ko ka. Pangaasim ko matusumpatan nak. Ay na, kinunakmatan kan ka. Ikanak itinaan-anay apanawan. Tapno pagpanunutak pa'y day taabanag. Wawan, makasasawa ka ngamin ng Delia. No bilang agasawa ta, andoy. Adda ka diti pangalaan ta iti pagbiyagan ta? Ayun, Delia. Awan ti parikot iti dayta. Nalawat ti bangkag. Source of income is not a problem. Anya? Awan, Delia. Isusumpatan ti panagat kong. Awan ti pagbabawiyam talaga. Itatawan ti anak ko. Kasarita ka man itinalapat, si kaalalaki. Mabalin na tamad na. Apay, anya ka diti bagayo? Unay mo tanday apa nagsungsungbat mo kanya. Nalipatam ka de, asyak ti ina ni Delia. Ay na, saan na? Tiyak tupulos malipatan na kayo ni Lourdes. Nga ina ni Delia nga ayatek iti kastaunay. Aniya, talaga nga awan respeto man niya. Apay andoy, no bilang tagasawa kay ito iti anak ko, kabaalam ka di matlaang abyagan. Nay, saan mo't tayo na? Tapno damagandak no kabaulak abyagan. Ay nagalas mo tayo pa nagsungsungbat mo andoy. Ti kayat ko asawan, kat no ada ti source of income mo. Tapno ada pangalaam, iti ipakan mo, iti anak ko no bilang laang. Ay na, sana problema dahi tanana. Gabutan na lawat ti bangkag may. Oray pa'y nalawat ti bangkag, no saan mo't laang ang mamulaan, awan sirbina. Apay, nagagat ka kadimot laang agtrabaho iti bangkag. Ay, nalabos mo't tan. Anya nalabas? Kaya ko sawan na nalabas sa kinagagat ko. Kat inton agasawa kaminton kini Delia. Triple ag ti kinagagat ko, ngagtrabaho. Nana, promise, cross my heart. Ano kasta nga raod, kayat ko atunggal umay mo sa rungkaran ti anak ko. Laskan asaan ka nga ima-ima asumangpat. At dati igamuan natang wano prutas. Anya? Oh, sige. No problem, Nana. Uliitak ti saludsod ko, Andoy. Nagagat ka ka din agtrabaho. Wala na, didak pagduaduan. No kaya tiyo, mapandak kitahan a binigat at garden ko. Aniya? Siguradum lang amangan mat nagpaadulang iti pulit amom. Ay, nayon nan anana. Aniya? Kat, kumusta ti panagaram mo? Ay, parikot ko nga rodye inana. Anya, tapay. Nasken ka nung adawit ko tunggal sa rungkarak ni Delia nana. Mangitedak to kano itinateng kuno prutas. Oh, di mangtad ka, problema ay adayta.
Pangalaak kumangay iti itid ko. Ay kat agmula ka tapno adda ti ited mo. Alangan mo't ngayon kagtakaw. Da kayo umat nga lang. Kasanungay. Sarong karak ni Delia inton may sa abigang. Agtubo mo't ay ardagos ti mulak ita. Ay na, si ka talaga andoy. Ang umpuera ang awanak ko. Nupod no nga agayat ka itiday di Adelia, naskan asursurwam amin at trabaho. Tano agasawa kayaw, saan amabalin akas tamlaang, ang mga nubisinum to ti pamilyam. Ang nanang, magtrabaho ak ngamin. Mabilagak itinid. Kat ang mga nungumisit ti kudil ko. Kat ang mga no iso ti di na pangayatan kanya. Ay naandoy ka talaga. No talaga nga ay ayaten na kaday di Adelia, di na pagbasaran ti itsura. Uray kas kalakangisit ti uging, sungbatan na kalata. Anya? Nakaumay ka man dito balay, pare Carlo. Anta ka di parikot mo? Awan, pars. Umay ka lang awisan. Tama pantay man ni Jayo, yung tayo. Inte agbir, uno agdispos pars. Kuha pars, at namin papanakita. Sa tino? Ije bangkag mi pars. Ha? Bangkag? Oh, seryoso ka pars? Ay na, one pards. Kaskas daw pards. Sigod mo tasan ka mapaniwang gagya. Itaman pa ita. Kaya't ngamin ni Nana Lourdes at unggal mapanak ije balayda. Naskan nga damaytid ko na tayong wano prutas. Iso mapanak man nagmulay ti traum. Anya? Apay, asino ayat armang? Saan aya ati anak na? Apay ngay apatimit ti inanak. Agdawat pa yun iti dureng. Sana bali aparts. Ano usak lang tagmula-mula. Basta sungbatan nak ni Delia. Mas dawak man iti kabsat ko. Gimagat-matin nga agbangkag. Di kakat maragsakan tagimagatan ni Andoy. Maragsakan ak ananang. Italang ngamin kay. Wino, adan kayan ayat na. Saan? Ngam agmula ka no itinatengkan prutas. Takayat ti inajay ar-armon na. Nasken nga adda awit na anatengkan prutas. Tunggal sumarong kar ijay balayda. Anya? Babae lagayam ti mang pagagat king na. Ngam kasanunton no paayin ti babae nga armon na, nanang. Saan mo't siguro anak ko? Ngam no kastaman bilang ay kat awan mabalin Tinapatag kat gimagot ti kabsat mo. Ay na. Ay, yung nyalaki di na yaday nga ayat-ayat. Ay, si kakit di ati agbiro ken iti asawaom. Tapno saan adagiti kagawaam ti asawa ken anak mo. Ay nananang. Addan taw. Ngam saan pa'y ngay ta? Kaputa saan pa'y kano anayanak ti babaya para kanya. Anya! Unay mo tinday tagagit mo, Andoy. Inspirado ka talaga. Wang nga rod anak ko, ang mga nuag sakit ka itiday tangar aramidam. Saan nga agsakit day ta nanang? Strong day ta, gapo ka ni Dilya. Saan ka day, Andoy? Unay na iti kastoy abiyag. Ngimisit akmutan. Kitaan nyo mang titengad ko na yun. Ay, unay kan, nung imisit ka, day tati pamaneknek anagagat ka. Sandan to, nga minasumbatan ti et ko. Adupay lang kami na kondisyonis da. Ano sa mo na? Apay nga min nga agayat-ayat ka. Oho, adula amin na ita. Mabiyag ka mulat na uray awan nasawam. Ay nasi ka mo lito. Nabambanog lang arudan ti kabsat mo. Kasta pa'y laang mo ti bagbagam. Kung kunaklaing mait, Andoy. Ti kunak, ano sam, tanya ngay nga ron. Kit istrikto ti ina ter arma mabalasang. Kanyan mayat, maragsakan kami. Gaputa, gimagit ka magnagbangkag. Ni brother mo, sa anak mo asadot kay. Wala yun. Yak imbaga, sadot ka.
Ngayon, nagagit kamay amangan. Karo, no naimas ti siday. Malalala, husto daytan. Intayo ka mga nan. Ay na, apong. Talaga naglalang to lagi ni mula man at ateng. Ken nagado nga bunga na. At iduk ti bunga lagi ti tarong mo. Adapay pitchay. Adapay aksayuti. Ay, wala, Bards. Tinaripado ka na sayada kita. Nasayaan nga ro, ano ka sa Bards? Ay na. Ay ke, mangtid ka mga ro, Bards. Tara, manak mamit ti mulam dahil kay Delia. Ah, nang dahil kay Delia? Kasano, Bards? Saan ka di agawin ti panagay mo kay ni Delia? Kit gimagit ka nga mula-mula. Ah, ay. Sika, Bards. Ngam panagkunong ka di ka. Sungbata na itan ni Delia. Yak masigurado, Bards. Ngam adda ti balakat ko king ka. Anya dito, Bards? No, temporary lang ti kinagagit mo. Gaputa, kahit mula nga sungbatan na ka di Delia. Ipirma rin ti mo. Anya? Un paray. Tapno makita dahitan ni Delia. Kaya sungbatan na ka di na oras. Para kita, Delia. Ay na, agyaman nak andoy. Nagadumit dagito'y awit mon anat natang. Aywan, Delia. Para ka na kayo amin dahil ta. Agyaman nak manin andoy. Ay na, nagatidog ken nagkikinis met dagito'y atarong. Anya ka di a variety da ito'y. No. Nagmaya mo ta, prusan ng titarong. Data jay Calixto a variety titarong, Delia. Nagustuhan ka di mga ang titarong ko? Este tarong. Ay wan andoy, nagustuak na unay. Gaputa paborito ti tarong. Ay na, agyaman nak Ni, adapay sayo ti anayon na. Adapay pichay, adapay okra. Ay, agasam man dagito'y andoy. Ay na, naimbag ta nagustuhan, Delia. Tinaripato ka na imbag dagita amulak para kang ka. Kasta ka di. Ay, agyaman nak manin saan kon aparikot ti si daan mi kininanang. Nagimas dagito'y kat. Nang runa to'y tarong. Ay na, naimas nga iprito. Aywan, Delia. Aywan, kayat mo ka di nga ialaan ka iti meriendaam. Ay, saan, Delia? Kalkalpas ko lang nga nagmirinda itay. Delia, damagag ko mamanan no. Anya ti maibaga. May papan iti idardarirag kong ayat. At ka di namnamak ka. Kwa, saan ka pa amasungbatan andoy? Ibagak to inton sumaruno nga iyo umay mo. Alang arot, Delia. Katsapay ko nga. Tapos itibot isungbat mo. Agsubliak tumanay. Kat namnamaang. Iyalaan kan tumalan itinatang. Makasawak mata ni tinapinta sa balasang. Yes. Hey, nakaragragsak kamay, tandoy. Apay, sinong bata nakakadin ni Delia? Saan? Yung naibaganan. Ngadda ka nun namnamak ang kuwana. Ne, nasayat nga rod ano kasta? Ang saan ka nga tang agbalew? Apaman na sungbatan nakaterar, ma'am? Ni brother mo. Pero manindi da ito yung nagbalayo. Saan at temporaray? Ay, nasayat ang arod no kasta. Kit agurnong ka nga ro din ha. Tapaman nga klunin na ti panagayat mo. Agkasar kayo na dagos. Saan ka di mabalay nga ikabalay kulatan? Inyalaki din na yato kabsat ko. Apay, kasta kalakaya ti panangasawa. Ang ako lang, matay Brad. Si kahamot, siyempre, ikalay sa kao mo na. Angam niya, agtalinaid ko ma, ti kinagagit mo, andoy. Well, brother, no worries. Ag-triplin to pa iti kinagagit ko kunak nga rodan. Nay baga oras mo, kabsat.
Kastamot kan kakabsat. Asino da ka day? Siyak ti ina ni Delia. Di babae nga ar-armon ti anak mo. Kasta ka day. Apay. Adda ka din na aramid ti anak kaw asaan anasaya at kadakayaw. Awan mo't umayak lang sumarungkar. Ada ka din ni Andoy. Napan ijay bangkag na kabsat. Nagkuyog day ti kabsat na. Nasaya at nga no kasta. Kaya't kulang apan kan no talagaan natang na di ininted na kada kami. Ayun, natang nadagi jay. Sana kun anagmula, nga main ko na nga ison ti agmula. Nasaya at nga no kasta. Diyak kayat ti ulbod kan sa daw. Ay, sobra amot na ito abakit. Ayun, pudno ti imbagbaga na kabsat. Ngamdyak kayat ti sigurista kan agin lalaing nga abalayan kag. Ha? Anya ti kunab? Ay iyawan kabsat. Mala, umay kakit di tagkapita, kabayatan ti panagin ni storyata. Sa bali mo tayo tao Imay laeng tapnupon kun na, no talaga ani Andoy takin mula kadag itinateng nga inawit na. Sigurado ka din na baliwang ang ti ugaling, Pards. Abay, Pards. Awan ayat ti panagdalok mo kanyak. Saan mo nga ti kasta? Sigurado ka lang, Pards. Ay kat ang gagatak lata. Nga uray agasawa kami tun ka ni Delia. Triple ti gagit ko kunak nga raw. Very good. Ano kasta, Pards? Talagang sama asawa ka na. Ay gawa na. Linabsakon ti kalendaryo. Sayang tal daw. Bulan, panawon kin. Basta. Sa bagay mat kita, Pards. Siya ngay. Akong pa'y napili ka na ti babae nga agad kanya kit. Hoho. Ti ko namgit di Pards. Awan ti mangkayat king ka. Anya! Andoy, agyamanak iti anos mo anaguray iti sungbat ko iti idat-daton mo panagayat kanyak. Amumit anapod no ti panagayat ko king katilya. Aramidak amin apakaragsakam. Gantong palag amin ngay bagam. Gapo iti daytan, sungbatan kan itamot laeng Andoy. Agpweso! Una, ngamsak ba sungbatan ka? Kidawak asapay ko ta saan ka agumura kanyak no bilang saan ti sungbat ko kan ka. Ikarit na itadila. Ay ayatan kamat Andoy. Yaw! Yes! Ay, pudno ka di tinagag ko tilya. Pudno ka di ngay ayatan lakmait. Saan nga agang angaw, Andoy? Ay ayatan kamat. Sapay ko ta saan ka pulos nga agbaliw, itata sinungbatan kan. Ikarik adyak tupulos agbaliw. Siyak tulatan na Andoy. Sika talaga. Agangaw ka man ako nakon. May papaniti panagayat ko ka. Sa anak nga ang angawa talaga. 100% nga gayatak ka, Delia. Barnes, at the good news ka. Kat masigurado ka maragsakan ka. Oh, anya nga Barnes. Nakaragag sa kami. Kas kala na nga ba kiti luto? Nangabak ako na talaga, Pards. Jackpot! Ni, anya nga Pards. Ibagamo na. Nobyak ita ni Delia, Pards. Anya? Nobyam ita. Seryoso ka di Pards? One, Pards. Sa anak mo't nga gang awad. Ay, congrats nga ruta na, Pards. Ay, nasaysaya sa no, agramba tayo. Una. One, Pards. Ngam aginong talaga ni Jabalay. Siyak itaya iti arak. Ngam sigamat ti pulutan na. Ni, kunak manong si kaamin, Pards. Ta agram baka kit ngero. Mapantay Jabalay yung. Agram bakta. Gaputa saan kan amabaakan. Nailisi kan iti baak life, Pards. Ay, diskarte nga may hindi ka sa pulan, Pards. Sa bagay, no saan ka nagagait? Amangan mo saan naka sinumpatan ni Delia. Mayat apa rin.
Ay na, tarong kan sayuti, ti dinawat na duri. Ay na, bayamon tayo Bards. Naimbagit diya, ta sana kwarta. Sabagay mo't kita, Bards. Hoy, agreeing ka man andaw eh. Oh, Anya kayo mo tinanang. Nag-ibas pa lang, titurog ko ka. Mangring kayo. Madamat di tagtagainap ko. Arakop ko kano di Delia. Kinigtot nakit din. Napukaw ko lagit din, di tagtagainap ko. ayun ay kan andaw eh. Amom ka de, tinararamid mo iti kalman iti bangkag mo. Ne. Apa yun nanang. Ada ka di dakas ngayon naramid ko. Gapoy tinalaos abartek mo iti kalman. Di mon ammo dagiti nararamid mo. Apay aya. Ammom ka de tinamay nagmula iti natnatang. Pinaglalaok mo dagiti mulam iti may abot. Kada abot, nagnanayon ti bukal ti pitsay tarong ken mustasa. Kasta ya. Apay asandak alinapdan ni di pimanawak dito balay. Kasano alapdan da ka katagpilit ka? Ay nagsayang kalaeng iti similya. Pangalaam ngay iti isagot mo anatang kinidilya. Uray madili pa lang nanang. Sa nabaling, tas sinungbatan ako ni Delia. Delia, lonyati ko nang. Agsimpatan. Kunak man, no enjoyan tapay lang ti relasyon ta, kas girlfriend, boyfriend. Saan na, Delia? Tanay, makas-asawa akong. Talaga ka di ang makaas-asawa kan andoy? Uwan, Delia. Iso apat gamon ti kayat ko. Tay suman lang, ti turong na. Ala, uwanan andoy. Ay na, agyaman ak, Delia. Sa nabalay, di ka bisinoy. Tong palag ti karik idikin ni nanang mo. Nga anya? At riplyak ti kagit ko Intol agasawa tandang. Tapno di ka bising iti sidong ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Agya tinararamid mo iti may sangal daw, Jane, anak ka. Di mo ibaga nagililad ka nagsilsilpon kalatan. Ni tatang mo, kasangsang petsulaan ngam napudot adagos ti ulo yung. Apay ka di aya. Kasano asan anapudot ti ulak. Kitawan mo't ko nang ngagluto ka. Masadot ka mo't nga roda makipurdiya. Busy ak nga rod tatang. Na, anya kumati pa ka kumikumam, kat bakasyon mo't apo ko ta. Sabay sa nga pulo mo't ni Juanito. Sana masapul at tuto ka mabantayan. Anya kay lakit din aya tatang. Aginanaak mo ta. Kita am kumamot ti maarami dito'y balay Sana dahi ta agil ilag ti nagsilsilpon lang ti paglayngam. Anya lakit din. Sige, mabit na ang taginaw kan agluto akon. Itay kumapay mabisbisi na kaon. Amom mo ti trabaho di gardeng. No mabisin kayo, ipapudot yula ang ti kape di tata, agkape kayo pa'y. Saan akas ta nagado ti bagbagayo? Asino dyan napan iti ayandaman ng sabel itay tatang? Vlogger ka na. Nukas na. Adda inted ti vlogger at tulong kadakwada? Wen, nasyan ka rin vlogger katakwada. Nakita
Siya nga adda kwarta nga inyawat na kinimanang Sabel. Wan, kwarta. Bagas, kan groceries, tinaawat ti karuba tayo. Ay, suswerte da kita ah. Deserving damot pima na matulungan. Siya nga ta. Kaano nga tamit ang makatumpungak iti nasingpet a vlogger. Tapno adda kumamit mangtad iti tulong kada kami iti anak ko. Ay naapo, agsapul kagiday ti pagtrabahwam. Makilabakan o isaw. Sa dadeta tulong ti sabali at tao tinamnamaam. Nang runa pa'y kat awan mo ti diferensyam kan napigsa ka pa'y. Anya lakit din ni tatang. Kasano ang makatrabaho kat adamit anak ko. 10 years old ang tapo ko. Mabalinin nga agsideline ka no kaya mo. Di pilay ko pa karuba. Amo na tag-diskarte. Sika pa nga awan diferensya na tag-sarot-sarot. Tatang, picturan na kami man iti anak ko. Na, anwam? Addala pang husarak. Anya mananday ta. Anya man iti planong nga ramidan. Basta, aramidan nyo laang no anya ti ipapaaramid ko kada kayo. Sige, umisam ka iti camera anak ko ha. Ay, una yan. O, kitain nyo tay mayat nga anggel at tatang. Kasunod ay ta. Nakmadam mo no, anya ti pindutay. Dayta ni, pindutin nyo laang dayta. Maminsan lang. Wun, agbilang kayo kan siguraduin nyo asaan a-blur ti picture. Ay, kat agpusto kay nga roden at adapay lakad ko inton madam ba? Kitaam ka di daytoy orlan lakay. Anya day tabakan? Ni Jenny akalugaran tayo lakay. Agdaw-dawat iti tulong. Tulong? Para itan niya? Para iti panagadal ti anak na Enrollment ba't gaya man inton umay abulan? Di mo ibaga kaya't mo ti tumulong bakit? Saan mat siguro adakas lakay? Kaasi mat jaubing. Saan na supsuportaran ti amana? Anya nga ron titid mo kadakwada no bilang lang bakit? Dagiti bado kan sapatos asaanan nga us-usaran ti anak talakay. Planok matlaang ti mangtad iti basit akash. Sige. Sigang dag desisyon no may papaniti dahi tabanag. Saan mo't kita dakas ti tumulong? Basta kasaritan pa yung umuna ni Jenny. Mabit man laang tataremo. Adda ka di masapol mo, Elsa? Ay, alaam daytoy tata. Tulong ko para iti anak ni Jenny. Nakita nga min ti post na iti Facebook. Ha? Agdaw-dawat iti tulong para iti panagadal ti apo ko yung nga anak na, tata. Hindi. Diyak amo ti bay papaniti dahi tabanag Alaan nyo lang, tata. Itadyukan ko na, tata. Pakibagayo nga umay to dito'y balay no saan abisi. Ta pagsaritaan mi, tata. Sige, mutan. Ibagak to iti anak ko. Anya day ta nakasako nga inyawid yo, tatang. Tulong ni Elsa para iti anak mo. Dumaw-dawat ka kanumot iti tulong iti Facebook. Day talaang tinted na? Ha? Adat ka mo asawan anak ko? Sigurado kayo kadi aday talaang tinted na, tatang. Wan! Bado kang sapatos, tilinaon ti sako. Ay, anya lakit din. Na, apay kasta ti reaksyon mo. Di maragsakat na dahin kadakit. Saan aday tati ka sa pulak, tatang? Na, anya nga rodnay. Idi suyo pa'y lang dagita asako dita. Naibaga na mutla ang kanya kamapan ka iti ayanda. No saan ka abisay, tada pagsaritaan niyo.
Daytoy lang ti maitid ko a cash para iti anak mo, Jenny. Dakkelan at tulong dayto kada kami manang Elsa. Pag-enrollan ti anak mo, aya. Jak pa'y masigurado manang. Public school laangan Ibirok mo, tapno makatipid kayo matlaang. Wanan Mayat matlat na ti agadal iti public school. Makatipid ka pa Nang runa, katawan gayam itid ti ama ti anak mo asustento. Wan, siyak ti makaam mo manang. Ay, wan gayam. Kumusta nga dagiti sapatos kan bado nga intid ko? Umanay ka di matlaang iti anak mo. Wan manang, umanay matkan ko na. Umayak man, Jenny, nakaw. Ni, da kayo matgayam day tatayo no. Anyat masapul yo. Nadamag ko ngagdaw-dawat ka kano iti tulong para iti anak mo. Ay uwan tata. Inyag ko ti bag, badaw, kan sapatos, dagiti apokaw ka na iduldulin lang. Sigurado nga umanay dagitaw iti anak mo. Ha? Manungaminin ti tawon ti anak mo. 10 years old nan tata. Marigata na karod, nang runa iti pinansyal, tawan mo ti sustento nga itid ti amana. Ag-sideline ka Ipadas mo ti makilaba kadagiti kalugaran tayaw. Isupay dayay. Na, taisuro nakpay lang, no anya ti aramido. Anya ti kunam. Ay, ikwa tata. Aywan, agsapulak to iti pag-sideline nak. Isupay nga agpaiso. Kaiwara mo dagiti bado ken sapatos nga inteddak da kayo, Jenny, anak ka. Sobrang amin tatang. Sayang ba? No di namot lang isuot amin. Ited mo lang itinaddo mga kasapulan. Sayang dagitaw. Sa pinagbamayat na Ay natatang siyak ti makaam mo dita. Aguray ka. Kabarbaro ta silpon mo Ay, kuha tatang. Nangalaamot iting gatang mo ti dayta. Ni tatang mo, kwarta ka. Ay, agpugno ka man anak ko. Kwartam? Wano nakuliktam atulong para iti panagadal ko mati apukok. Ginastos ko pa ilang tiinteda para iti apo ko yo, tatang. Masukatan to no makipurdiya Hindi laki, Jen. Inggatang mo, itawan ka iskan na aba nagtitulong na awat mo. Ay, sana na siya at kasta anak ko. Anyan tulang iti panunutan dagiti na ayat at timulong ka na kaya. Ang mga numadismayada iti kasta ngay naramid mo. Kagayam dahil na, Jenny. Nagpariband kang saman. Ay, wan manong Orlan. In libre lang tigayom ko nga adda salon na. Aya. Wan manong, libre lang daytoy. Wala. Ay, pa yan ta silpon mo. Ay, kwa manong. Binulod ko lang daytoy. Anya lakit din. Laimbag man. Tanda ti mayat amang ipabulod iti cellphone gan ka. Tigayom ko nga adda negosyo na. Nadadaal nga mintay sigod a cellphone ko. Naimbaglaangan ata pinabuludan naktigayim ko. Kastagaya. Un manong, o sige, agpatuloy ako na. Ang mga nusimang peten ni tatang ijay balay. Ditangan. Nasabat ko ni Jenny di tadalan tayo Elsa Bakit. Anya ko maitanong na sabat mo lakay. Nagpariband man. Inahabak na ka. Ay ha? Wan, ti ko na nakit inlibre ka no ti gayim na nga da salon na. Saan na ka mamati? Saan lang nga na itabakit? iPhone pa yan ti cellphone na ita. iPhone? Huwag ba kayo? Nakariband ka na iPhone ti cellphone na ita. Amangan mat no pinagpariband kan inggatang na iti iPhone, titulong adinawat na kada kami. Kasamot lang datap ko ba? Una yan, di kasta diskarte na no bilang man. Gusto ti atap talakay. Away ka di bakit? Kita ti post ni Jenny iti Facebook lakay.
Ibagamlatan, ano anya day tapos na? Looking for iPhone. Kuna naman. No kasta, saan gayam abulo day diyang iPhone? Wan, ginaatang nagayam lakay. Sigurado asan mo't lang alibre ti pinang pariband na. Oo, na yun day tatao. Dumawat iti tulong para iti kasta bambanag. Narigat ti tumulong ita panawan no kasta lang. Ay pudno lakay. Pagadalak day to yan. Inton sumaruno, saan akon amang tad iti kwarta. Narigat ti tumulong, taagraman kalugaran a mismo kat manang gundaway matan. Kumusta mo't nga tante anak ni Jane ay? Inginroll na nga ta. Diyak mo tata. Sa bali mat gayam ti ugali day dya Jenny. Apay aya, anya ti naramid na. Pinang pariband ken inggatang na iti iPhone ti tulong anaawat na kada kami tata. Anya laki din ti kasta. Isumod lagayam asabali ti isem na, idilupot ti inted kaw. Wen atata, takwar tagayam ti kayat na. Anya laki din. Narigat ti tumulong no kastalaan ti matulungan. Ay pudno tata. Iso asyak, agkontrolak matan manipod ita. Wen nga raw, sayang lang ti tulong ang maitay no kastamit lang ti matulungan kunak manay. Ay no amok la ko ma. Inggatang ko laangan iti bagas ti kwarta nga inted ko kenkwana. Sana bali ammo tayon inton sumarunaw. Adalat ta sakit tinakam. Ngam anya kay nga rod tata. Desisyon na matan ti agsayang iti kwarta. Nalakalaan king kuha na ti mangigastos. Ta saan na mo't nagrigatan? Ay awan ti mayat at tumulong kenkwana tata no kasta na laeng. Ay wala. Uri asinaw no kastalaan. Madismayamot Kanya laki din. Makapasturon dagita tattang. Anyat na pasama ka na ka. Sakit din ti pagsasaritaan da di tatersena. Ay, wait. Sigat ti pagsarsaritaan da, hindi na palabas ka daw. Husto ka di ti kasjay nga aramiden da tatang. Nasayaak nga rod ti kasjay. Day tatiga na ba ba? Apay nga na pinagriban ken inggatang mo iti iPhone ti kwarta nga inted da para iti panagadal ti anak mo. Binulod ko lang mait. So kataktuan no adda ti mayat amang tangdan kanyak. Oran dapat ti bagbagam dita. Kamalay ti kastang inaramid mo, nako. Ay, di yun man pagbasuraan ti lapayag ko tatang. Na. Sige, rumarak labit. Adda na patag akasarita. Tawanan bain a babae. Sa dino ti papanam, Jane Iti ayan ni Elsa, tata. Awanan ba inday ta babae? Tapay, anya tinaramid na king kaya. Amok nga iso tinangis istorya a pinagpariban kan inggatang ko iti cellphone ti kwarta nga intulong da kata kami. Basol mo lang Apay nga nga inusar mo ti kwarta para kuma iti panagadal ti anak mo nga Ha? Takanunungan nyo pa ilang ti dakas nga aramid day ta babae. Wine, kaputas ka, tinagbidaw. Di mawat kay ti tulong para iti anak mo. Sana para iti riban kan iPhone nga arapaap mo. Kamalay, ti kasta diskarte, balasan ka. Diskarte mo tinday ta iti tao, asa daw. Ay basta, kaya't ko ang makasarita day ta babae. Siyak timbabain na iti kastangay naramid na. No si ka tinakabasol, agpakumbaba ka. Di ka agin tuturay na kasta. Ay nilaki din aya. Awanan kay tibain. Apay, anya man ti pagpupungtutam si ka Jenny. Masapol nga istoryain nyo kan lakay mo ti may papan iti iPhone kan ti panagpareban ko, Anya ti pagsakitan tinakam mo kat pudno mo timbagame. Saan ang maiparbang ti kasjing inaramid yo? Panang dadaal day jay. Amom, saan ka ang maisyo no saan nakasjay tinaramid mo? Usarampay ti anak mo tapno lang makadawat ka iti tulong. Nasayat ayamat ti kasjay. Awan bibiyang mo tasyak ti ina.
Wen, ngam saan anasayat nga usaram ti anak mo, tapno laang adapang pariband mo, kan igatang mo iti cellphone. Ay, makapadismaya launay mat. No siyak ti sika, agpanunot kan aggagat ka ngamin. Di ka agaramid iti kalukwan, tawan ti daddo maamay babain, no di si kamet laeng. Anya laki din, no dumawat ka iti tulong, usaram para iti pagsayaatan ti pamilyam, saan nakadag iti pampanag ngawan kay iskan na, iti kasta, saan ang madismaya dagiti timulong kin ka. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anya ka matan, Pidong. Tunggal agawid ka, magapu iti trabahom. Nabartak ka. Kan, anya ko maita, Marieta. Anya? Ay, unay kan. Awan matan ti rabias an ka mabartak nga agawid. Makauma-daytan nga ugalim, nga aramid mo. Tamakauma kaya ma. Katuan! Anyat man nagkunam iti daytan nga aramid mo. Saan ang makauma? Dula, min mali. Anya? No, makanide ugali. Kanide pa nagbarbarte ko ako na. May ka, agtalaw ka na. Nagwayan, taruangan na, rumaram. Saan na pa? Kasta ti ibagam kanya? Ikaw ako na marudan na umakan, diyan niya bilangan. Agtalaw ka na. Taro ko naman na umakan kanya. Gasta akmat ka, na umakmatan. Anya? Total, saan damat nagkalay sa. Iso nga anytime makakayat mo, ti pumanaw ka. Lagi di mo, tira. Yeah. Ha? Nagluko matanda jay apilong no kasta tibaganakan ka. Wala na. Tunggal mabartak. Iso ka na ang ibaga na kanya. No kayat ko kanu ti pumanaw, saan ko kanun nga ibagbaga, aramidak kanulatan. Anya? Total, kat saan kami mo't kanu nagkalaysa, kan may sawan anak mi. Ay na, di ka pala tinibab, tisubsub na. Tawanan ba'y na lalaki? Nalabas nga rod nana. Awan mo ti dakas iti pa magbagak kan kwa na, asan onay kuma iti inom. Saan nakaamaawatan, balasang kaw? Huwan nga rod nana. Imbes apa nangin sakit ko kan kwa na ti panang ibagbagak asan onay iti arak, ngam tagidaksen naman. Bay amon, Marieta. No saan na kayat ti agbalbaliw, bay amlatan. Nana? Bumakit ka lang adagos, no iso lang ti paka-stressam. Anya laki de. Oh, nabiin Marieta. Yan rin mo kapailaan. Papanam. Amomlatan ako, Mari. Ha? Nagdakkel mo dito flashlight nga imat mo. Inakman aganop iti mamartak, Mari. Anya? Anya lakit din adungom iti taraken mo amamartak aya. Ay, anya ngay nga rod ko, Mari. Amangan nga minuga pulang iti bartak na, kat matinag di tadaraas. Di konsensyak tumot lang. Ay, Iso ana sa isaya at numapan kulatan iawid. Inakso ko na, no sa di naman tinapananagin numan. Bili, bak matatalaga ken ka, Marieta. Si kakit di mat ko, Mari. Alam nga rod, inkan. Sigurado nga iti balay dati na ginuman ka. Imay nga min gimatang nilandoy iti arak iti aldaw. Ay sus, pakipidong. Adatan timang soko ninyo. Mga asim man dito. Gusto ko man tayo kaarak. Agawid kan.
tapno pasardangan ng uminomedara. Akabalag na gawin na siyang lang, si Kamarita. Anya? Ay, nalala. Pangasim na gawin kan. Pangasim na sandang ngay babayin kadagiti kasangsang umin ilumunak to ba? Anya? Makapaibabay ti dayaw di tangar aramilam. Aslasan ko nga mo ti dalan nga gawid. Salbag ka kidi. Laki din pare. Sana balik na nakainom tayo matin. Sinukon na ka ni Marieta. Tama nga nun naka-schedule kayo nga minita. Ano lagi din. Kapirita, buwa ka paglaymat mo. Pumanawakon. Naumakon iti kas nga ramit mo. Pagkilit. Kas iti kanayon mo nga iba ka. Sana bali ta saan tamot ang nagkasar. Kan maysa, awan anak tang apektado no bilang laeng maawatam. Ha? Isu na say saya at laangan no pumanawak. Mang sapul ka laangan iti sabali akadanam. Tay makaanos kang kaaging katinggana. Marieta. Sana kas kanyak nga dapat tinggat ikinaanos ko. Impagarup ko nga gan-anos ak aging kang agbalbaliw ka. Kaslawan mo ti mauray ko. Isu pumanawak laangan. Makaamo ka mo iti biyag mo. Ay, hanawan na ka ni Marieta. Iti nalabas ang kinabartot mo si Camilo. Hindi na naman. Ay, si panagkulayo ya. Masaya nga nagtipan ng paano ni Marieta. Saan na? Saan ko nakukuha? Anya? Noon ni Marieta kasi sana nakaanos kanyak. Adda-adagos ti kasukat na. Apay kapoy. Kayat mo asawan. Adamanan baraw akadandan namaw. Adda-adi. Anya lagi di. Ay, Diyos mio, Marimar. Kahit nang pinutam ngay manayn. Ay, inaya. Hindi na igit adi. Apo. Apay kapoy ko na amanan. Anya. Ay, unay kaday ta abisyo mon si Kapidong. Malaksid iti arak, na isem ka pa iti babae. Saan ka mga ron agwapaw? Ay, anya lakit dain. Anya mutin. Katwan mat, na isem ka iti babae. Ngam saan ka mat agwapaw kunak manay. Tugaw ko mo lang. Iso mas dawak man ka iti babae nga gusto kan ka. No, anya lang nga tamat ati makaykaya tandakan ka. Salbag hiday. Ay, nana. Amang galing. Nakita ti ka barbaro ka din na ni Pidong. Ah, kasta ka day. Kahit napimpintas mo lang ngam ni Marieta. Isungarot ti kakatawag. Ah, No kasano ti kinakutong ni Marieta. Iso ti kinalukmag ti babaya ka din tinana ita. anya! Wala na. Ay na, kaslabalyena si kanya. Siguro adda 120 a kilo na day di a babae. Ah! Naglukmag nga yan. Naglukmag ko naktumat. Ay, oo, na yan apidaw. Ada instant a pagbangkaan na no kilat nga agbagyo ken aglayos. Ay, lagi. Anya mo. Sika talaga. Ay, naku. Pudno ti bagbagak nana. Itintero abiyag ko. Italaang ang nakakita kiti kasi si kalukmag a babae. Kasalain nam a layers ti bell-bells na. Anya laki. Ding! Oh, nyay pare. Makaumay ka rin kung malay. Medyo pa. Ay, nalipatan mo yan. Nakasangay ni Lolita ita. Ayaw nagpaiso niya. Kaya nagparte nila kayo na itikal ding. Ya, laki di tulok asa anak ang makapan. Imported na kiti arak ni pare Bertaw, paray. Ay, gat mapanta pare. Naimbag lagi din baga. Nalipatan magtan niya. Ngam ang mga nusan nakapalubusan ni baga ma, paray. Ay, ayaw lang pare. Ay, ayaw kita kastaw na. Tapos no, awan makungkunanan niya. Ay, wala paray. Barang san na mga aramiden king katikas itar aramiden idin ni Marieta.
Ama pa nakasuksukunan iti pakin inumam. Ay, saan pare? Saan nakasta ti ugali ni Pering? Nasing pa ni Pering. My loves, kunakto mo pare. Nasayano ka sa baray. Maibagay nga raw. Iti kinalokmag na. Iti kinasingpa na. Nyalagi na yun. Oh, sa di naman ti papanamon, si Campido. Ngayon ko Nagpakadak mo. Mabalak mo. Tijaming kalagit ko kumpare. Anya? Saan na bale? Ito saan ako nagbartek? Siguradum lang ang anasaya at kang agawid, ha? Huwag ka ti. Damag mo na ya. Kasangay ngamin ni Lolita ita. Ti asawa ti may sa kumpare. Gamlo kayat mo ti umay ka Pering. Ay, saan? Sa anak nga umay. Basta ti bagbagaken ka, agawid ka anasayaat. Amumatan, jak kayat ti artak alalaki. Wan Pering. Matungpal my loves. Anya laki ti mo. Ay, nabardekan baray. Apay, saan nakaungkan bangka akadindin nam, ha? Sige ka di man. Pare, bang ka ngay bagbagamat. Kawamad baray. At dapungan mo, nadapi kama mo. Mas dawa mangking ka, ano, kasano ti kinakutong ni Marieta. Kit iso mo ti kinalokmag ni Pereng akadindin namita. Pare, naguyaw ka mati. Sa anak mo nga guyo pare. Ibagbagak lang di pud no. Ken panag ko na nauyong ni Piring pare. Jesus, awan mo pare. Oo. Auray ka sa no, ti kinauyong na. Saan nga baling ka ng kulagtuwat? Oho kung kunam lang dida pare. Ngamay. Ibagbag lang ti pudno pare. Pudno nauyong ni Pireng. Saan nga baling ka niya? Kulakto mo. Yeah. Sikat ti kadente na ni Pidong, san ka di? Ha? Aywan, siyak nga rod. Mabalin ka di tag saludsod. Anya day jay? Sa dino abanda ti ayan ti balay ni Landong a kumpare ni Pidong. Ha? Ay kwa, di talang asidag. No kayat mo, kaduan ka mapanidjay. Wan man nga rod. Ape nga men. Ada ka di dyan ni Pidong? Adda pay layjay. Saan kat anagawid idirabi? Ti awanan bain alalaki. Anya? Ay na, sigurado nga rod man yan, nabarbartik tayo dyan lalaki. Wan nga rod. Parikot ko unay tinalabas a panagbarbartak na. Kami ti pagnakman na. Ikak ka talaga. Ala, umay ka nga rod, takadwaan nakman. Ne. Ada sumungad ang naglok magababae. Kani, kadwa na mo ni baka. Ay sus, awan mo pare. Umay nakasuko na na. Awanan kay di bain alalaki? Ay sus. Pireng. Oh, abay, mas daaw ka ang nakakita kanya. Abay, may kaya. Ay na, no saan mo ang maluko yung agawid? Bagkati mon Pireng. Ayun. Di mo kaya't talaga ti agawid, Pidong. Sige ka di mo. Agawid ka rin ito madamdaman niya. Inton madamdam ako ng pailang. Bagkatin ka man lang nakastay. Bilag ka ang matan bagad. Agawid ta. Agawid! Sang kabagkat mo matinipidong, mare. Ni Marieta ngamin hindi ka nagkutong. Iso asaan na marami dayta. Ngam ita, nakasara ka nga rod itimang bagkat ken ka. Walang kahirap-hirap. Parang kutsyon lang. Inya laki din. Piring, pang-asin ma. Saan mo man ulitin tinaramid mo? Anya ko matimadi iti inaramid ko. Anya?
Saan nakapaglulukwan? No di mo kaya't amapan kabagkatan iyay paging inumam sa kaisaltak tapno pagnakmam. Anya, une ka matsin. Hay, iso siguro nga amin akadenam kat pagpapanawan da ka gapo iti kasta nga aramid mo. Ah, Ha? Maminsan pa'y atalaga pidong. Iti da ito akinalukmag ko. Nabagkat ka akas lakikitlaan. Demon orayan amapan ka manen bagkatan sa kaisaltak ko naktumal. anya. Itamang pa yung makita ka alimpyaw si Kapidong. Ninanamoy. Siguro, nagnakam kan, manipod na pan nakabinagka ni Pireng, ijayan tinaginuman yaw. Anya. Ay na, makakatawak, manitinayta na damag ko. Agam sa bagay, itikas jaya kinalumag na sang kabagka na ka talaga. Ni Marieta gamin ini nakutaw, iso asaan na maaramid, itikas iti maararamid ni Piring ita. Anya. Nakatumpong ka lang aron itinalukmag ababay. Akabailan na amang bagkat ken ka. Isu siguro ti pagnakmam, salbag ka. Apay, talagasan mo na kaya tuminom, paray. Ay, diyan kaya atin pare. Apay, talaga ang mabutanggan kini Pireng. Nagbutanggan iti kinalukmag na. Anya. Agasang mga mindaya kinalukmag na, pare. Sang kabagkat na kamit tayo. Di tangarod ti pagbutbut ngak pare. Tapay ngay. Binagan na ngamin. Paminsan pa'y kano ang mapana uminom. Asa anak nga gawid iti husto nga oras. Umay nakano bagkatan sa anak isaltag. Ay, sos. Una yan ngay. Nagranggas mo tinday baka mo. No kasano ti kinalukmag na. Isumit ti kinaranggas na. Oh. Narod pare. Nakabutbutan. Iso alikligak pa lang tuminom. Laklak ang kidin di may saltag ka din na oras. Ay sus. Anya lakit din. Awan mo, pare. Mabutang ka maghayam ka ni Pireng. No ni Marieta iday, kit aramidin na amin na kay kaya mau. Sa balitan, nakatumpong ka, iti naglukmag amang bagkat laking ka. Kaslamo dingwinan ti pamayan laking ka. Nilaki din nga. Oh, nakaskas dao man. Kasla manumutin alawas asaan ka anapan nakiin-inom kadagiti sanger ako kumparem. Saan ay? Apay, napabutngan ka itimbagakan ka. Saan mait? Bakit? Anya kita agbutang ibagbaga. Talaga nagbalbaliw ako. Nyalaki din. Oo, nagbalbaliw ng ibagbagamot. Ti kunam kitde, mabuteng kalaang ama isaltak. Iso asinardengam ti kinamamartek mo. Adama gayam kabutang mo, salbag ka. Anya? Ayawan mo, Pidong. Day talagayam ti makapagbaliw kan ka. Laglagi pam. Isaltak ka talaga, numapan ka manen uminom. Uwan, bakit? Alawin. Saan? Saan na talaga? Iti ka ano man. Saan akong arumaman iti salbag nga arak? Agbalbaliw ako. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.